and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Wasulti ni Emily si Mike nga nanood usab sa refreshment parlor sila si Ravi uban ang amigo nini nga si Kim. Tuod man, human silang klase, nagsabot sila nga mag-abot dito sa gym. Paingon na siya sa gym og mo iya nakita si Michael nga ginuktok kini og nga layo ang pananaw. Diyang nagsulti sila, gisgutan ni Mike ang gusto nini nga magpakasal sila human katapos ilang pagtuon. Ang tuyo ko nga mubawas una kang mama. Di ba di ka gusto nga malipay sila? Tungod kay humanta makagraduate, mubawas tas ilang paggasto nato. Mike, mo na akong gisaad kang mama. Mga-apply o nagtrabaho. Bisag duha lang lagi ka tuig. Daghan ang may tabo sa mong gidugayon. Kung uyonan ko ikaw, Emily. Ug nahadlo kong mawa ka na ako. Nahadlo ko. Pero Mike, mo man ay gisaad na ko ni mama. Bahay mo magpa-secret married ha. Nga dili may bawaan ni mama mo. Mamay mo ba? Di lang sa tamagiskot pahin, anak. Padayon nga po sa itong pagtunga. Next year pa matapos, di ba? Nagpahinumdum lang ko na mustong kasabutan, Emily. Mike, wag ko mo saan ni mo pingon, ana. Please. And please, di ta magiskot bahin, ana, okay? Maulay timan i Mike. Maulay hinumdumi ka nunay nga mahal ta ka. Mahal na to mo sa kusa, dili ba? Ug dili gyud mahitabo nga mawa ko nimo. Promise. Di gyud na mahitabo. Ayaw gud pa ko na og negative good bahin sa tong relasyon. Tanan na may oras pa ta. Giuhaw ko. At ta sa kantin. Tana. Ilisi rin ang kurtina, Patring. Pugaw man ang kolora. Ay, panguhaan na og dadas inyo. Imo na na. Ay, tinuod ka, ma'am. Hala! Mga maayo pa man kaayo na. Ay, usa man di ay gusto nimo. Hatagan ti kag mga gisi na. Ayaw, sad, ma'am. Ayaw. Ay, hala na. Salamat kayo, ma'am. Ay, umaabot na ba ang pistas amo? Ipanaod ko na. Oh, maayo hinuon. O sa kulurang ipulin ako ini, ma'am. Ang bagong gi-deliver sa akong sastre. Katong light pink. Why, kunindot ka ito, ma'am, do. Sige. Kuhaon ako, ma'am. Oh, trapuhi una ninyo ang mga bildo nga bongbong, ha? Ay, oy. Una itao daw mga kurtina. Munarapo gid una, me. May glass cleaner pa ba ta? Naa pa, ma'am. Nangumpra mo siya ni mga tungsang adlaw. Naa ang tanang mga kinanglanon sa balay, ma'am. Ay na sige. At ang tao nga na aron trapuhan una ang glass wall. O naitaod ang mga kurtina. Patabang patangtang ni ana, ha? Kay dagko na mga draperies, ana. Ay, oo, ma'am. Unsa to gisugo ni Estela ni mo, Patring? Unsa na say gimandar? Ay, pailisan ang mga kurtina, madam. Unya, ang mga daan nga kurtina, ihatag niyo na ako. Lipay kay ko, madam. Mao pa, maayo hiduod kung mao ka na. Ay, lagi, madam, oy. Hapit mo ba yung pista sa amo? Nindot kay kong mga kurtina, ine. Dalipay ko, Tring, kay murag nagpakabada na siya sa pag-atiman sa palibot ining bay. Laki, madam. Hala na. Murag may kausaban na rin, ma'am. Gidugong nagid sa Diyos ang akong mga pagampo, Patring, nga makahuna-huna na siya sa pagbuhat ug maayo. Ug labaw sa tanan nga ipabati na niyang iyang pagmahal kag Michael nga iyang bugtong anak. Bitaw, madam, no? Ay! Sige na, madam, ha? Kay manarapo pa ko sa bildo. Pag-amping ha, kay luyog-luyo ra ba imong trapuhan? Unahon na ako dito sa gawas, madam. Ato ko magsugod sa teres. Dili ka madalig human kun ikaw ra na, Patring, patabang oy. Hangtod nas pagtaod sa mga kurtina, patabang taon. Ay, oo, lagi, madam. Sige, at imanon ko rin gisugo ni Ma'am Stila, madam, ha? Magpatabang kong tuding, madam. Gidungog yung tingali sa ginuwang akong mga pag-ampo ning uwahing mga adlaw.
Kung may inuman si Estela, di ara siya siyang kwarto. Huwag ko makadungog sa iyang kasama. Salamat, Ginoo. Huwag labaw kong nalipay ko na. Kung hingpit na siyang malipot sa mga paghitabo sa iyang kinabuhi. Hinaot pa unta. Hinaot pa unta. Patring, ay mahuman ulit mong panaod sa kortina, trapo hisabon niya ang mga frame din sa sala, ha? Nangunay kagid pagmandaro nila da. Nagkalingaw lang tiya. Laay man po nga atura ko sa kwarto magmukmuk. Ay, husto ka. Dili ba mao nagisulti ko nimo nga lingawon mong imong kaugalingon aron dili kalaayan. Dili magpundo lang sa imong kwarto, mosuroy ka mag-shopping bakaron. Dili pa pauwahi tiya. Ang unsa, Estela? Wa tiya. Ay, padayon nagbuot mong isulti. Kalimti na to tiya. Ay, may isulti da ko nimo. Bahin kag Mr. Sabonte. Ang tao ka nakaluwas nimo. Aha? Nga naman tiya. Naabtan siya sa imong anak nga nagretrato sa imong mga hulagway, sa imong mga portrait, mga picture diha sa sala. Mao ba? Gipangutan na siya ni Michael ug kinsay nagtugot niya nga kuhaan og picture ang imong mga hulagway. Aha? Nga naman naman siya? Nakapangutan na lang siya ngano. Og mitubag si Mr. Samonte nga na-attract lang kuno siya sa imong mga hulagway. Lakip na ni adtong dibuho. Teenager pa ko anak tiya. 18 tingali ko ni anang idara. Oo, tuod. Mao na gisukilon mo nako. Og dili imong kabubuton nga magpakuha ka og hulagway nga magdibuho ka. O tiya. Gihangyo ko sa ka painter. May edad na siya. Ug matod niya parehas kuno kong hitsura sa iyang anak nga patay na. Gihangyo ko niya nga idibuho ang akong kaugalingon. Aron pinaagi nako, dili mawa siyang panumduman ng iyang anak. Mao ba? Maayo kay pagkadibuho niya, Estela. Ay, hangtod ba ni anang mga dagkong picture nimo? Siya ba lang gihapon ha, ang naglitrato? O tiya. Estela? Ngano ha? Maunang idaran ako dihang. Dihang. Uy, gusto na igo na. Nakasabot na ko. Kalimti na to. O di na ta maghiskot pa. Sorry, Stella, sorry. Kadiyot inabog tubig ha, kay magkuha ko. May na lang nga may patuo siya. Dili maayo nga isgutan siya sa mga paghitabos siyang kinabuhi. Ano ba sang misangpot man ditong among panagsulti. Pero maanyagid kaayo si Estela. Panahon sa iyang kabatanon. Nabahin ang iyang itsura sa akong igsuon o kang Arturo nga iyang amahan. Miski sukat sila ang amahan ni Estela. Sayo lang silang mitaliwan. Mao nga ako na'y nag-atiman kang Estela. Ay, mapauli na ko ha. Ihatod lang ko sa parkinganan og mga jeep. Ihatod di ka hangtod sa inyo. Ayaw na lang lagi. Di ka gusto kay masukos tita kung ako'y matod mo. Pero og si Rapi pa, malipay siya, maubaim. Maglikay na lang kita, Mike. Sabton ta lang si Mama. Saan ko pagsabot? Ang iyang pagpabor kang Rapi, kinako ng imong boyfriend. Saan ko pagsabot, Emily? Di na lang ta mag-isgot pa, Ana, Mike, please. Ang mahinungdanan na ikaw ang akong mahal o dili si Rafi. Igo na ka nagkatarungan nga masalik ka na ako. Dili si Mama ang magmahal, Mike, o dili ako. Sige na, ato na ko. Tanas parkinganan. Tara. Ay, may ragid nga dinita mo diretsyo, Mike. Wa pa kay pasahero.
Dali sa kailang una. Kung dagan ng pasahero, kanaog lang. Dali to pa diri. Ihato talaga hangtod sa inyo. Pero di lang ko manaog. Balik lang ko sakay. Hindi ka gusto makitaan kong mama mo nga nagkuyog dalawa. Na, sige. Aran di ka mangluod na ko, okay? Ay, ganit lang, palit siya kong apple. Ay, napagkanaog. Ipatungo na lang. Manang, apple, palit me. Balig, uno man ang ha. Oh, bayad oh. Salamat, nang. Dali rin yung puno ron. Hindi ganun pasahero. Mao. Salamat, Emily. Yung nagpasalamat man ka. Misugot kang muhatod ko nimo. Ay lang yun pagkanaog, ha? Oh my God. Mike, si Mama. Musakay sa swimming jeep. Ma? Mayong hapon tita. Kahait siyang tinanawan. Ugwa ko tubaga. And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!